Hinutlo, gikan sa basahon, sa mga nabuhat sa mga apostoles. Daghang mga milagro ug mga butang katingalahan nga nabuhat sa mga apostoles diha sa mga tawo. Nagtigom ang tanang mga magtotoo dito sa portiko ni Solomon. Walay tagagawas nga nangahas pagtipon kanila, bisan tuod gitamot sila pag-ayo sa mga tawo. Apan misamot kadaghan ang mga tawo nga nanuo sa Ginoo ug nahidugang sa ilang pundo. Tungod sa gibuhat sa mga apostoles, ang mga masakiton gidala ngadto sa kadalanan ug gipahigda sa mga lantay ug sa mga bani. Base na lamang malandungan sila sa anino ni Pedro inig-agi niya. Ug nangabot ang daghang tawo gikan sa kalungsuran nga kasikpit sa Jerusalem, nga nagdala sa ilang mga masakiton ug sa mga giyawaan, ug nangaayo silang tanan. Ang pulong sa Ginoo.